sa atong hamubo nga pagpaambit sa pulong niining kabuntago no diha sa atong pagpangandam sa atong pagsimba ug mga adlaw labi na gid kanato nga mga ministers nga nagpadayon diha sa pagsunod o pag-alagad diha sa atong makagahom nga Dios. Nga ang atong ebanghelyo karon nagisgot kini sa iyang kamatayon sa atong Ginoong Kristo sa 2000 anyos nga milabay nga diha tungod sa iyang dakong gugma kanato didto namatay siya dito sa krus. Mga igsoon sa atong ebanghelyo karon gipahinumduman kita ni Ginoong Hesukristo nga ang iyang pag-antos o kamatayon mao ang tinuod nga dalan sa kaluwasan. Kanunay nato hinumduman mga igsoon nga diha sa matag adlaw no kumusta ang kaluwasan diha sa atong paglawig no. Tinuod luwas na ta pero natay buhaton adlaw-adlaw diha sa atong paglawig. Kita lang ang nakakuan na ang nasayod ug ang Dios nga atong galagaran. Luwas na pero nagpadayon pa ta diha sa adlaw-adlaw diha sa pagkinabuhi. Samtang ang mga tao nalipay sa iyang mga milagro, ang atong Ginoong Kristo nagpasidaan sa iyang mga tinunan nga adunay mas labaw pa nga ministeryo ang iyang paghalad sa kinabuhi alang sa atong kaluwasan. Kumusta ang atong paghalad no? Diha sa atong isip mga linuwas na sa atong Ginoong Kristo sa 2000 anyos nga milabay gingon ko na kanina diha sa atong labi na gid sa atong pag-alagad no. Hinumduman nato kanunay nagingon nga kung atong pagsakripisyo diha sa atong pag-alagad atong pamalandungan kung patay na kita diha sa atong pag-alagad sa Ginoo dili na gid ka ingong mabati pagkuan. Atong hinumduman nga ang usa ka patay sa unsaon panim nagsipa. Dili na siya mukuan pa, mo-react pa kay patay naman siya. Mausap kita no, daghan ta mga challenges o hagit sa atong kinabuhi di sa matag adlaw. Bisan pa diya sa atong pamilya no sa atong paglawig. Dili unta na mo'y makapahunong diya sa atong pag-alagad kaniya. Kung nahibalo ta nga patay na ta diha sa Ginoo. Labi na gid nato na kaning kitang mga kuan gid. Kung nahigugma gid ta sa Ginoo. Labi na gid sa atong ibang nga kita mga pinialan sa atong Ginoong Kristo. Ato lang gigamiton ang time management. Pasagdi na ang mga tao sa ila kasulti sa tao. Ang tao nga buhi pa na gini kasulti bahin sa atong kinabuhi. Pero sa gingon ko na patay na ta sa Ginoo. Dili na ta matarong. Kay kita nagpadayon kita sa pagbuhat sa iyang kabuton. Labi na gid sa atong pag-alagad kaniya. Usahay sama sa mga apostolis. Lisod nato masabtan ngano kinahanglan ang kasakit ug pag-antos sa plano sa Ginoo apan gipakita ni Hesus nga ang gugma mao ang kadasig sa tanan nga iyang sakripisyo mao ang pinakadako nga timaan sa gugma sa Dios. Kuning ang gugma mo'y mubuntog sa tanan. Bisan pa unsa gikuso-kuso ka na sa hangin bagyo kung masabtan pa lang gid nimo ang kabuton o plano sa Dios sa kinabuhi.
dili gid ka makaingon nga wala man ko'y kuan dikon, wala man ko'y pulos o father, bishop sa pagkatao, wala man ko'y iba abilidad nga ikahatag sa Ginoo. Mun ani ra man ko. Imo ra nang huna-huna ting. Wag lang ko. Papalit-lit na lang ko. Sa akong pagsimba. Nabungol na ta na ng sige ala kinanglan ba 6:30 magsayo ta ana unang orasa atong simba. Daghan tag mga excuses diya sa atong kinabuhi no. Nga sa pagpalansang pa sa atong Hesus Kristo sa cross, anyos nga wala may sidang excuses nga di ko Ginoo sila rin nakasala kung ako magpakalansang. Wala ang Ginoo atong amahan nga to wala siya. Ang atong Hesus Kristo wala siya mo programo sa iyang amahan nga daghan kay mga excuses sa kinabuhi. Busa paningkamutan nato nga magpabilin nga matinumanon bisan sa panahon sa pagsulay. Mo ginay challenge ginato. Sa matag usa ka nato. Magpabilin ta bisan sa mga pagsulay, mga hagit sa lindi sa kinabuhi. Sama sa kakawayan ba nga magkusog bagyo mahangin ang hangin-hangin ang kawayan igo na gid na mo dapa mo siyuta ato bagwa ni hangin nihinay ginagbakod ngana unta ta magtuhanon dili ta dali mabali sa sanga masultian ta sa atong mga kadaiya mga kinsa mga leaders nato labi na gid kato mga clergy sa atong mga leaders mga pari kamo mga tanang mga minister kinsa inyong mga leader diya dili unta ta sama ta sa kawayan nga atong pakamatyan atong ministry kung asa ta gipahimutang sa Ginoo kay pag mahamtong na maulaw na din pagsayaw mawala na din sa ministry sa bata pa elementary pagali wala kabing sayaw pagpakita sa pag maulaw na makita sa silingan ano kaulaw na niya si Hesus Kristo labon bitaw sa pagpakamatay sa atong Hesus Kristo wala siya maulaw na to. Sa katapusan nag-ingon magampo kita nga bisan pa sa mga kalisdanan o pagsulay musalig kita sa plano sa Ginoo o mudawat sa iyang dalan nga puno sa gugma o paglaom. Mao kini ang mo na ang gusto sa Dios nga atong tinguhaon diha sa atong pag-alagad kaniya. Hinahinay basta kanunay. Mag-unsa mga kakusog ta pero pag amot sa unahan sa tunga-tunga ni undang lata wala na makapadayon. Sama ta sa usa ka tawo nga gitagaog talento sa atong usa nga iyang gilubong wala niya ipatigayon. Atong ipatigayon diha sa adlaw-adlaw ang atong pagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Mao natong ebanghelyo, gihan niyo ang tanan sa pagpanindog.